Nindot kayo sa kung ikaw ang mapilian. Ako ang gibiyaan tungod kay ikaw ang napilian. Ako siyang giampingan, busa ampingi pud siya. Palaboy ang pag-amping nako diha niya. Bisan atong buhaton ang tanan, usara gyud ang mapilian. Dili nako siya mabasol, kay ikaw ang napilian. Kay ikaw man ang gipili niya, pangayoon ra nako diha nimo. Kanang ampingan nimo siya. Ang pagpili niya diha nimo mao ang dili mabayran. Naay nangandoy unta mapariya nimo. Way lain kundi ako. Oo, ako. Ako ang naghigugma niya. Ako ang wala na anad kung wala siya. Ako ang nangandoy mahibalik pa siya. Pero wala. Kay ikaw naman ang napilian niya. Kay ikaw naman ang gigugma niya. Usa na lang ako kabahin sa iyang istorya. Ang kagahapon iya nang gilubong, aron dili niya madala sa iyang kaugmaon. Palihog intawon, unta dili nimo siya pahilakon. Unta dili ikaw ang hinungdan sa pagtulo sa iyang mga luha. Matag adlaw, ako siyang ipakatawa. Ayaw pasagdai maabot iyang kaguol. Busa ampingi siya. Kay dili ko gusto iyang maagian. Ang giagian ako karon. Gaantos sa kasakit. Napugos pagtulon sa kapait. Tungod sa gugmang dili mapalit.